Ilo? Oh, just ko singing. Ya, kung sulti kayo ni son, just nilo gamay lang inyong kanta, Santa ang Bautismo magpadayon. Okay? Mag-angko ta makaigsuunan. Angko ta. Amahan, nabalaan na sa mga langit. Anya kami ni dapit nga mingaw, palibot sa kinayahan, ilalom sa silaw sa adlaw, limatahong nga alig kapahulay. Anya kami ni dapit sa katuyo, ng pagsugong sa mga anak, nga modawat sa sa bautismo ni kahapon. Nagapo kami amahan, Pastor Vic. Naunta, kung unsa among kalapasan nga nihimo sa mga adlaw, imo kaming pasaluon ug papaon mo ang pangalan gikan sa basahon sa kamatayon ug imong ilagda sa basahon sa kinabuhi. Katuyo human nga bautismo, manggawas na tubig lubnganan, bagong kinabuhi, ug usab andam sa pagsugat sa adlaw sa iyong papadayan. Itugot ng gugma, kalinaw, hidayat ug ang pagkasulim ni awbat ng karon ug usab kini nga bautismo mahimong reminder alang kanamo sa among bautismo nitabo sa ikatuigan sa panahon kay without kaning usab ug ang manluluwas. Salamat sa imong sad ikaw sa priwa karon with the Holy Spirit. Giampo ug among ginawadawat ikan Kristo na among manluluwas. Amen.